Ecclesiastes Kapitulo 7. Ang maayong dungog mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa kaysa adlaw sa imong pagkahimugso. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kay ang mga buhi kinahanglan magpahinumdom kanunay sa ilahang kaugalingon nga ang kamatayon naghulat kanatong tanan. Ang kasub-anan mas maayo pa kaysa katawa. Makasubo man kini sa imong panagway apan sa kasing-kasing makalipay. Buang-buang ang tao nga maghuna-huna sa kalipay. Ang maalamon naghuna-huna sa kamatayon. Mas maayo pa nga badlungon ka sa maalamon kaysa daygon ka sa buang-buang. Ang katawa sa buang-buang sama sa sampinit nga nagpiti-piti sa kalayo. Kini walay kapuslanan kung ang maalamon mutuis sa kamatuuran, mahimo siyang buang-buang. Ang pagdawat og suborno makadaot sa pagkatao. Mas maayo pa kung matapos na ang usa ka butang kaysa magsugod pa kini. Ang pailog mas maayo kaysa garbo. Ayaw patuyangi ang imong kasuko, binuang ang paghambing ug kayugot. Ayaw gayud pagpangutana, ngano man nga atong pagkabutang kaniadto mas maayo man kaysa karon. Dili maalamon ang pangutana. Ang tao kinahanglan nga magmaalamon sama kini kamaayo sa pagdawat og kabilin ug makahatag kini kanimog dakong kasiguruhan. Sama sa ikahatag sa salapi, ang kaalam maglikay kanimo sa kadaot. Mao kini ang nakaayo sa kahibalo. Palandunga ang buhat sa Dios. Makatulid ba ang tao sa gihimo sa Dios nga baliko? Kung maayo ang imong kahimtang, pagmalipayon inigabot sa kasamok hinumdumi lamang kini. Nagpadala ang Ginoo, ang Dios sa kalipay ug sa kasamok. Dili kagayud masayod unsa ang sunod nga mahitabo. Walay kapuslanan ang akong kinabuhi apan diha niini nakita ko ang tanang butang. Adunay sayo'y mamatay bisag maayo siyang tao ug adunay usaw taas og kinabuhi bisag daotan siya. Busa ayaw paghinubra sa imong pagkamatarong ug ayaw pag-usab paghinubra sa imong pagkamaalamon. Nganong dauton mo man ang imong kaugalingon. Apan ayaw usab paghinubra sa imong pagkadautan ug ayaw usab paghinubra sa imuhang pagbinuang. Dili kinahanglan mamatay ka sa dili pa nimo panahon. Ayaw paghinubra sa bisan hain niini. Magmalampuson ka kung pagbaton kag pagtahod sa Dios. Dako ang mahimo sa kaalam alang sa tao kaysa mahimo sa napulo ka pangulo alang sa usa ka syudad. Dinhi sa kalibutan walay tao nga nagbuhat kanunay og matarong ug dili gayud masayop. Ayaw tagda ang tanan nga isulti sa mga tao. Tingali unyag mabati mo ang imuhang ulipon nga magtunglo kanimo. Nasayod ka nga ikaw usab kadaghan makatunglo sa uban. Gigamit ko ang akong kaalam pagsulay ni ining tanan. Naninguha ako nga mahimong maalamon apan wala ko gayud kini makabot. Unsaon man pagkasayod sa tao kung unsa ang kahulugan sa kinabuhi. Lisod tukibon ug lisod sabton kining butanga. Apan gigamit ko ang tanang panahon alang sa kaalam ug pagtuon. Gipangita ko ang kaalam ug ang tubag sa ako mga pangutana ug gitun-an ko unsa kadautan ug unsa ka walay kapuslanan ang binuang. Nakaplagan ko ang labaw pa kapait kaysa kamatayon. Ang babae ang gugma nga iyang itanyag mobitik kanimo sama sa litag ug baling. Ug ang mga bukton nga iyang igakos kanimo mugunit kanimo sama sa kadina. Ang makasasala madakpan sa babay. Apan ang nagpahimuot sa Dios ug miingon ang maalam sa hinay-hinay nasabtan ko kini samtang nangita ako sa mga tubag. Gipangita ko ang dugang pang mga tubag apan wala na ako'y nakitaan. Nakaplagan ko ang usa ka lalaki nga angay kong tahuron diha sa usa ka libo. Apan wala gayud bisan usa na lamang ka babae. Maura gayud kini ang akong nakatunan. Gihimo kita sa Dios ngayano apan gilisod-lisod nato ang atong kaugalingon.
maalamon lamang ang nasayod sa matuod nga kahulugan sa mga butang. Ang kaalam makaaghat kaniya sa pagpahiyom. Kapitulo 8. Maalamon lamang ang nasayod sa matuod nga kahulugan sa mga butang. Ang kaalam makaaghat kaniya sa pagpahiyom ug muwagtang sa tanang pagmugot. Tumana ang sugo sa hari ug ayaw wad-a ang imuhang kadasig tungod kay naghimo kag panaad ngadto sa Dios. Ayaw pagpakig-abin sa bisan unsa nga dautan batok sa hari. Kay mahimo ang bisan unsa nga buot niyang buhaton. May gahom ang hari sa pagbuhat bisan unsa ug walay makasupak kaniya. Dili kam madaot kung tumanan mo ang iyang mga sugo. Ug ang taong maalamon masayod sa hustong panahon ug paagi sa pagbuhat niini. May hustong panahon ug paagi sa pagbuhat ug bisan unsa apan diyutay ra kaayo ang atong nahibaluan bahin niini. Walay usa kanato nga nasayod unsa ang mahitabo ug kinsay makasulti kanato bahin niini. Walay tawo nga makapugong sa iyahang kamatayon o makapadugay-dugay niini. Inig-abot sa gubat, dili gayud siya makaikyas sa mga ang dautan, dili makalingkawas sa iyahang pagkadautan. Sa dihang na malandong ako, nakita ko ang mga butang nga gihimo din hiniining kalibutana, diin ang uban gamahanan og nagdagdaog sa uban. Nakita ko nga gilubong ang mga taong dautan nga kaniadto nagadtuan sa balaang dapit. Gidayeg sila sa mga tao sa ilahang syudad, kiniusab walay kapuslanan. Anong sayon raman kaayo sa mga tao ang paglapas sa balaod? Tungod kay dili man sila silutan dayon. Mahimo nga ang usa ka makasasala magbuhat og dautan krimen og magpabilin silang buhi. Apan nasayod ako nga walay dautan mahitabo kanila nga nagtahod ug may kahadlok sa Dios. Apan dili ingon niini ang mahitabo sa mga dautan. Sama sa anino ang ilahang kinabuhi ug mamatay sila nga batan-on pa kay wala man sila motahod sa Dios. Apan binuang kini tan-awa unsay nahitabo dinhi sa kalibutan. Usahay ang mga matarong maoy silutan sa sala sa mga taong dautan ug ang mga dautan maoy makaangkon sa ganti sa mga matarong. Moingon ako nga kini usab walay hinungdan. Busa isugyot ko nga ang tao angay magpahimulos sa kinabuhi kay ang kalipay nga iyang mabatunan niining kinabuhia mao lamang ang pagkaon ug ang pag-inom. Og magpahimulos sa iyang kaugalingon, mahimo niya kini samtang magpadayon siya pagbuhat sa iyang buluhaton niining kinabuhia nga gihatag sa Dios kaniya. Sa dihang naninguha ako aron mahimong maalamon ug buot mutukib unsay nang hitabo sa kalibutan, nasayran ko nga mahimo nga dili ka matulog adlaw ug gabii apan dili ka gayud makatugkad sa kinabuhi sa gibuhat sa Dios. Busa unsaon nimo pagpaninguha, dili gayud nimo kini masayran. Ang mga maalamon maingon nga nasayod sila apan wala di ay. Kapitulo 9. Gipamalandungan ko pag-ayo kining tanan. Kung sa unsang pamaagi gibutan sa Dios ang tanang maalamon ug matarong, bisan gani ang ilang gugma o kasilag, walay nasayod sa ilang kaugmaon, ug dili kini makahimog kalainan. Managsama ang dangatan sa matarong ug sa dautan, ug maayo ug sa dili maayo, sa nagsimba ug sa wala magsimba, ug sa naghalad ug sa wala maghalad. Managsama ra ang maayong tao ug ang makasasala, ingon man ang manumpa ug ang dili manumpa. Managsama ang dangatan sa tanan ug sama kini kadautan sa bisan unsa nga nahitabo dinhi sa kalibutan. Samtang buhi pa ang tao, lunlun lamang dautan ug binuang ang iyang gihuna-huna. Ug unya mamatay siya apan ang buhi may paglaon pa. Maayo pa ang iro nga buhi kaysa liyon nga patay na. Ang buhi nasayod nga mga matay sila apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti. Kalimta na sila sa hingpit natapos uban kanila ang tanan nilang gugma, kasilag ug kaibog. Dili na sila makaapil sa kaliho kaniining kalibutana. Busa padayon pagkaon ug paglipay, inom ug bino ug paghudyaka kay wala kini ihikaw sa Dios. Pagmalipayon og pagmasaganon,
Kanunay, pahimusli ang kinabuhi uban sa babae nga imong gihigugma, samtang ania ka pa niining walay hinungdan nga kinabuhi nga gihatag sa Dios kanimo. Pahimusli ang tanang adlaw, kay kinira maoy imong makuhag balos sa tanan mong paghago. Sa bisan unsa nimong buluhaton, himua ang tanan nimong mahimo. Kay didto unya sa Sihol, wala nay paghago o paghuna-huna o kaalam o kahibalo o kini maoy imong padulngan. Aduna pagayoy ako'y laing butang nga nasayran. Ang kusog mudagan dili kanunay maoy mudaog sa lumba, ug ang mga isog dili kanunay nga mudaog sa gubat. Ang mga maalamon dili kanunay maoy makakitag kabuhian, ug ang mga hait nga salabutan dili kanunay madato. Ang mga may katakos dili kanunay maoy pasidunggan. Ang tanan mag-agad gayud sa panahon og kahigayunan. Wala ka masayod kung kanus akini mahitabo kanimo, samtang kita sa langgam nga sama kita sa langgam nga nalitag sama sa isda nga nabaling. Malitag kini sa panahon nga wala nato damha. Aduna pagayoy lain nga akong nasaksihan ug alam kanako kini maayong pananglitan kung giun sa pag-isip ang kaalam dinhi sa kalibutan. May usa ka gagmayng lungsod nga diutay ra ang nagpuyo. Gisulong kini sa usa ka gamhanang hari. Gipalibutan niya kini ug buot niyang lumpagon ang mga paril niini. Niadtong lungsura may nagpuyo nga usa ka kabus apan abtik kaayo og mahimo unta niya nga pagluwas sa maong lungsod. Apan wala gayoy na hinumdum kaniya, miingon ako nga ang kaalam mas maayo kaysa kusog bisan pag ilang gisalikway ang kaalam sa kabus ug wala nila kini pamatia. Mas maayo pa ang pagpamati sa hagawhaw sa maalamon kaysa singgit sa usa ka hari diha sa tigom sa mga buang-buang. Mas daghan ang kaayuhan nga mahimo sa kaalam kaysa mga hinagiban apan ang usa lamang ka makasasala makahimog daghang kadaot. Kapitulo 10. Mahimong bahu ang usa ka pahumot kung sagulag mga patay nga langaw ug ang diutay kabuang makadaot sa labing maalamon ug tinahod. Natural sa usa ka tawong maalamon ang pagbuhat og maayo, ingon nga natural usab sa usa ka buang-buang ang pagbuhat og sayop. Ang iyang kabuang dayag bisan sa mga tawo nga iyahang masugatan sa dalan ug ipakita niya ang iyahang kabuang. Kung masuko kanimo ang pangulo, ayaw pagbiya sa imuhang katungdanan, pagpakahilom lamang basin og sayloon ka pa. Ani ay panlupig dinhi sa kalibutan, panlupig nga gihimo sa mga pangulo. Ang mga kwanggol gihatagag dagkong katungdanan sa kagamhanan, samtang wala tagda ang mga sapian. Nakita ko nga nagsakay og kabayo ang mga ulipon, samtang naglakaw nga daw ulipon ang mga harianon. Ang pagkakalot og gahong lagmit mahulog niini. Siya nga mulusot sa paril lagmit hipaakan og halas. Ang magbuak og bato lagmit maigo niini. Ang magbughag kahoy lagmit nga maigo niini. Kung habulan ng imong wasay og dili mo kini bairon, mangusog ka pag-ayo ini gamit mo niini. Apan ang kaala maghimo kanimo malampuson. Dili magpulos kanimo ang kahibalo sa paglamat sa bitin kung makapaak na ang bitin kanimo. Makapasidungog sa maalamon ang iyang mga pulong. Apan malaglag ang buang-buang sa kaugalingon niyang mga pulong. Binuang ragayod ang iyang isulti gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Ang buang-buang magpunay lagsulti, walay nasayod sa sunod nga mahitabo ug walay makasugilon sa mahitabo human sa kamatayon. Buang-buang nagayod kaayo kadtong dili na makatultol sa ila kay nagugtas lag trabaho. Alaot ang nasud kung ang hari niini batan-on ug tibuok gabii magsigilag kumbira ang mga kadagkuan niini. Apan palaran ang nasud nga may hari nga dili pagalong ug ang iyang mga pangulo mukaon lamang sa tigpangaon. Mapinugnanon sa ilahang kaugalingon ug dili maghubog-hubog. Kung ang taong tapulan musungkit sa iyang atop, magtulo kini og matun-as. Makalipay kanimo ang kumbira ug makasadya kanimo ang bino. Apan dili ka makapahimulos niini kung wala kay salapi. Ayaw tong luha ang hari bisag sa hilom ug ayaw tong luha ang dato bisan ikaw ray nasayod niini. Kay tingalig ang langgam o bisan unsang pak-an musabwag sa imuhang gisulti.
Kapitulo 11. Ipamatigayon ang imuhang salapi ngadto sa gawas aron makaginansya ka. Ipamatigayon kini sa daghang dapit kay dili mo man matagna ang dautan nga mahitabo kanimo dinhi niining kalibutana. Muulan kung baga na kaayo ang dag-ong, asa gani mo matumba ang kahoy adto kini magpabilin. Paabuton mo gani ang hustong panahon dili ka gayud makapugas og wala kay maani. Ang Dios maoy nagbuhat sa tanang butang ug dili mo matugkad ang gibuhat niya. Sa mga dili mo matugkad ang pagturok sa kinabuhi sulod sa taguangkan sa usa ka babaye. Pananom sa buntag ug sa hapon kay dili mo man masiguro hain sa imong gipugas ang motubo. Kini ba o kana o sila bang tanan? Maayo ang pagpahimulos sa kahayag sa adlaw. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Bisag unsa kataas ang imong kinabuhi, timan-i nga mas mataas ang panahon nga adto ka sa lubnganan ug sa wala ka didtoy mapaabot. Mga batan-on, pahimusli ang inyong pagkabatan-on. Paglipay, samtang batan-on ka pa. Buhata ang gusto nimo ug hinaot nga maangkon ninyo ang inyong gipangandoy. Apan timan-i nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabuhaton. Ayaw itugot ang bisan unsa nga makapaguol o makapasamad sa inyong balatian kay dili kamo magpabiling batan-on sa dugayng panahon. Kapitulo 12. Busa hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on pa ikaw sa dili pa moabot ang makapasubo nga mga adlaw ug katuigan nga muingon ka dili ako malipayon sa akong kinabuhi. Ni ana unyang panahona hanap na alang kanimo ang kahayag ug adlaw sa bulan ug sa mga bituon ug kanunay lamang magdag-om bisan human na sa ulan. Ni adtong panahona ang mga bukton nga nanalipod kanimo mangurog na ug ang mga tiil mo nga karon lig-on pa kabsa nag-umoy. Diyutay na lamang ang usab ang ngipon nga iusap mo sa imong kanon ug mahanap na kaayo ang imong panan-aw. Mabungol ka na ug lugos ka na gani makadungog sa hinagilis sa galingan ug sa gitugtog nga huni. Apan mo mata kabisan sa awit lamang sa langgam. Mahadlok ka sa mga habog nga dapit ug peligro na alang kanimo ang mga paglakalakaw. Puti na ang imong buhok, maglisod ka na sa pagsuroy-suroy ug mahanaw ang imuhang pangandoy. Muuli kita ngadto sa puloy-anan tangdayon ug may pagbakho unya diha. Sa kadalanan, mabugto ang plata kadina, mahulog ug mabuak ang bulawan lamparahan, mabugto ang higot sa timba sa atabay, ug madugmok ang tibod nga sudlag tubig. Unya mopauli sa abog ang atong lawas, ug ang atong espiritu mopauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Wala gayo kapuslanan ang tanan matud sa maalam. Ang tanan walay kapuslanan. Apan kay maalamon man ang maalam, nagpadayon siya sa pagpanudlo sa katawhan sa iyahang nahibaluan. Gitun-an niya ang mga panultihon o gisuta niya kung matuod ba kini. Ang maalam nangitag pulong nga makalipay. Ang tinuod nga iyang gisulat, ang pulong sa mga maalamon sama sa talinis nga sungkod nga gigamit sa mga magbalantay sa karnero, paggiya sa mga karnero, ug ang mga tinigom nga mga panultihon malungtaron sama sa lansang nga maayog pagkatao. Gihatag kini sa Dios nga maoy magbantay kanatong tanan. Anak, ani apay angay mong matngunan ang pagpanulat og mga libro, walay undang og makaluya kanimo ang pagpalabig tuon. Humani ining tanan, usa na lamang kabutang ang angay kung isulti. Tahura og kahadluki ang Dios ug tumana ang iyahang mga sugo alang kini sa tanang tawo. Hukman sa Dios ang tanantang buhat bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini o dautan.